Gob, napaisa Gob. Ngano na himo magang gobernador? Wala ka mo agi purok leader, wa ka na himong barangay tanod. Naunsa man tong pagkaunsa ato nga nikalit man kag diretso pagka-gobernador. Ha, nga di man ka politiko. Pwede ba gud ay ningon ana? Kato wala gito damha tungod kay wala may moatbang atong miaging gobernador. Mga dagkong pamilya. So, may nakita nila nga tudlo kay bulba man gito dinhi sa probinsya. Oh. So ako may gitudlo nila sa lineup sa PDP ubos sa liderato ni former Speaker Congressman Alvarez. Oh, si o Bebot. sa tanang mayor sa PDP. So napugos na lang gid ko motong giswayan lang nako nga mo. Pero nagtago pa daw ka Gob. Nagtago pa daw ka Gob. Ano, gipangita kanila kay di gyud ka gusto. Okay, dili magita preparado kay tungod wala tay history sa politika, wala pugoy pamilya nga naa sa politika, murag ulba gid kayo para sa kuwa. So motong wala gid ko magdahom nga mudaog. So giunsa man nimo to kay kato nagdiskurso na ka unsa man po imong giyaw-yaw ato. Okay ka nga ay ayaw ko niyo piliya oy kay wa ko naibangalan ana. Magisulti lang nako og unsa gyud sitwasyon sa kong kinabuhi asa ko gikan. Gikan sa pamilya nga mag-uuma. Sa akong pag-eskwela miagi ko pagka bus conductor. Antod niabot ko sa akong level karon tungod sa akong pagpaningkamot. Gipahibalo lang nako sa katawan nga gikinahanglan lang gyud nga maningkamot ta og aduna tay dedikasyon sa pagpaningkamot og gikinahanglan nga kanunay nga mainampuon sa atong labaw nga makagagahom. So, Mani Secretary Albert. Kung ako'y mudaog, makadiretso mo dool sa ako, makaawid mo, o tubago na ko ang inyong mga panginahanglan. Mao na akong ipasabot sa ila. Grabe kayo. Nya pagdaog nimo Gob, dito pa man daw ka nakuyawan. Hala, animal. Nakadaog naman ta ni Animas. Usao naman nato ni Ron. Ha? Ay, ni bay worldwide ang garbo sa mga Bisaya. Di ka politiko, pagdaog nimo, dito pa ka nakahilak. Dito ka gikuyawan. Dito pa ka nangurog. Pero katong nagpirma-pirma ka itong imong certificate of candidacy, bahala mo na, padaganan ko yun. Sige, bahala mo, gaya mo mga ulo. Dili bitaw ko. Karon kay nidaog man kag Kuya Gob Edwin. Unsa may nahitabo ato Gob? So, ito na ko nagkuyawan, Sir Hart. Di ko matay gobernador na ito. Isa may ako ayaw ni muuna ni para sa mga tao. Unsay una ni gihimo ni Kuya Gob Edwin Hubahib? Sa mga first sa kabulan, kanaya na. Unsay mong First 100 days. first 100 days. Unang-una gi-declare nako ang tibok probinsya sa Davao del Norte nga ang tulo ka district provincial hospitals nga iya kini sa gobyerno nga wala nagbayad, libre ang tanan. 24/7 ang serbisyo, akip ang mga ambulance kinahanglan walay bayad kay kaniadto. Grabe. Naga-singil og bayad ang mga driver. So wala na bayad pati ang diesel, libre ang tanan. Unya gi-increasean pag ang sweldo sa mga health workers. O gi-increase nato tungod kay nahimo lang praktisanan. Igo lang nga mo trabaho 6 months unya mo resign na dayon tungod kay mo baldihin na sa mga Bantura din na. hospital so ang uban. Bantura din na muli akong igsuon So, diri da. Kaya dako na bayad ito. Oh, yun siya. Tapos dito na sa magtukod og klinik kay mas ganan daw sa diya sa iya diya sa kuan. Sa Tagum. Sa Tagum kay mas nindot daw diyang gobyerno. Bantog ra. Kalit nahimong gobernador. Og Ha? Giunsa man nimo to Gob? Pagpangampanya nimo Gob, giunsa man nimo? siyempre gipasabot lang nako sa katawan nga gikinahanglan nila nga adunay leader nga makasabot sa ilahang mga kalisod o mubati sa ilang kalisdanan. So akong gisulti sa ila nga kung ako ang mudaog, hatagan ta mo sa tinuod nga serbisyo tubag sa inyong mga panginahanglan. Oh. So ang problema sa Davao del Norte nga baha kada tuig, pulo ka bises ang baha. Ang
pagbaha, nasulbad na nato na sa unang tuig sa atong paglingkod. Wow. Ug mao nay giaksyonan dayon nato. Ang kato mga dalan Then, ang padulong kaning sa mga insurgency. sityo. Kato mga dalan sa mga hilit nga barangay, mga sityo, imo na pong napahuman. Mao na ang atong gitubag dayon sa unang tuig ang insurgency. So gihatag na to, gi-provide na to ang mga kadalanan o kalsada paingon sa mga hilit nga sityo nga ang mga kaigsoon natong IPs kaniadto magbaktas sulod sa unom ka oras aron makaabot sa palengke o karon wala na tanan aduna nay kalsada o mas dali ang intervention o paghatod og tabag para sa kanila o mao na hinungdan nga nganong nga mi-surrender sila o mibalik na sila sa sabakan sa atong gobyerno. Tay pa, kagaya Bern, mga kagaya, katong pag-implementar ana ni Gob Edwin Hubahib, wala pa LCAC budget ha? Wala pa LCAC atong time. Iyang first 100 days, kani ang atong himuon. Ipabati sa mga katauhan diya, labi na sa pinakahilit. Natay simento, natay graba, simentuhan na antod padulong dito. Wala pa national budget atong time sa LCAC. Am I right, Governor? Yes, Sir Art, hangtod karon wala pa LCAC budget nga miabot sa tuwa pero padayon ta nga naningkamot nga masustain nato ang paghatod og serbisyo sa tanan mga sityo nga mao kini ang mga involved aning NPA para nga sila na mismo ang mag-decide nga walay gera pero nga munaog na sila o mubalik na sa atong gobyerno. Tay pa sa Gob, wala pagyapon ni abot ang budget ni mo dagikan sa NTF LCAC nga Wala pa. Kaya Ba? ang Barangay Development Fund, wala pa man na mahatag o sa tinuod sa Davao del Norte, gamay lang ang beneficiary barangays namo dinhi. Pero gipadayon lang gihapon nato ang paghatag og suporta sa mga parkland areas para nga ang ato mga kaigsunan nga kanhi NPA magpadayon og magpabilin nga mobalik na sa ato ang gobyerno.